Ania ang labing uwahing kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo. Sa makausapa, giklaro ni Gobernador Gwen Garcia nga sa umaabot nga pinili ay dili gayud siya mulansar sa bisan unsa nga national position. Wala tagda ni Gobernador Gwen Garcia ang sugyot nga mulansar siya pagka Vice Presidente upo sa bongga nga tandem. Tungod sa mga kadaghan nga sugyot sa mga grupo nga gusto siyang palansaron og national possession, gisubli ni Gobernador Gwen Garcia nga mulansar gyud siya pagbalik pagka gobernador. Karong bag-o, aduna na usab mga grupo nga nag-umol og bongga o Bongbong Marcos pagka presidente o Garcia pagka vice presidente. O di ba kaha Bongo pagka presidente nga parisan usab ni Garcia pagka vice presidente. I am running for governor again. Repeat, I am running for governor again. Sakto na, igo na. Ayaw na in town og libuga ang katawhan. Midugang usab si Garcia nga dili niya gusto nga mosamot ang kalibog sa katawhan kung magpadayon ang pipila pagtuboy og tandem nga dili siya interesado. Dili ko buot nga mahimo kong instrumento sa kalibog sa mga Subuanon. Mudagan ko balik pagka-gobernador. Nauna ni ini, aduna usab grupo dinhi sa Sugbo nga nag-umol og Gwen Garcia for Senator movement. Matud ni Garcia, magpabilin gyud siya dinhi sa Sugbo ilabi na karong panahon sa pandemya kay dako kini nga hagit nga giatubang sa mga Sugboanon. John Fredson Granada, balita sa Sugbo. Maukadto ang labing uwahing kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo. Subscribe ug bisitahan ninyo sa kanunay ang Sugbo News Facebook page ug YouTube channel alang sa labing uwahing impormasyon gikan sa lalawigan sa Sugbo. Ako si Katrina Kovalik, maayong gabi.